sa mabot ang gihatag. Ang ikaw among pasalamatan, salamat Ginoong Dios sa mga panalangin mong gihatag, salamat sa offering, sa magabalos ng Lord, sa wala sa pilok-pilok nga panalangin nga imong gisaad sa imong pulong Lord, ikaw magapanalangin sa matag usa Ginoo. Salamat sa mabot ang imong gihatag Ginoo sa maayong panglawas, sa safety adlaw-adlaw Ginoo. Lord, i-bless among panimbangon sa bless Lord ang divine service. I-bless ang tanan nga naadiri karon. Tugyan kini mong tanan pinagi sa gawom sa Balang Espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Magapadayon ta mo halatag isa ka kanta. Standing on the promises, no? Atong saligan, lugan ang mga saad sa Ginoo. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let His praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing on the promises. Standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cord, overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises. I'm standing on the promises of God. Standing on the promises I cannot fall. Listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Standing on the promises of God, my Savior. Standing on the promises. I'm standing on the promises of God. Amen. Magapabilintas pagtindog atong buksan atong Biblia diya sa Episo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa bersikulo 19. Ephesians chapter 3 verse 16 down to verse 19. Verse 16, nga siya nagatubot kaninyo sumala sa mga bahandi sa iyang himaya nga magalig-on uban sa kusog pinaagi sa iyang espiritu diya sa pagkatao sa sulod. Aron si Kristo nagpuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo aron kamo ingon nga gipagamot o gipasukad diha sa gugma. Verse 18, makahimo sa pagsabot uban sa tanang mga kaalam unsa ang kalapad o kataas o kalalom o kahabog. Verse 19, og sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa kahibalo aron kamo mapuno sa tibuok nga kaupnganan sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin siyang pulong nagampo ta. Dalaygon may ugman nga Dios, salamat sa imong mga pulong nga among pagpatalinghugan karong takna sa kabuntagon. I-bless Lord ang matag usa nga naa diri karon kabagatag kanamo Lord sa kasibot sa pagpaminaw nini gamit usab ang imong anak aron sa paghatag sa imong mensahe sa matag usa nga naa diri karon. Ka magapadayon magapanglihok pinaagi sa gawom sa Balang Espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Walang gyapon ang mensahe sa Dios mao ang espirituhanong pagtubok. Ang title ni Nino, espirituhanong pagtubok. No, manang importante kayo mutubo ta diya sa espirituhanon, no? Mutubo ta sa pagbasa sa Biblia, mutubo ta diya sa mga pag-ampo, mutubo ta sa tanang part bilang nga mga Kristohanon.
Importante kayo ang pagtubo diya sa espirituhanon. Number 1, ingon siya sa Jesus nagatubo uban sa Dios ng mga ginikanan, no? Mutubo ta spiritually diha gyud sa insakto sukaranan sa panimalay sama sa atong Ginoong Kristo. Nagatubo sa diha sa Dios ng ginikanan, no? Nga kanunay sila maatog simbahan, kanunay sila nagapamati sa mga pagtudlo. Ngadaan si Ginoong Kristo pag abot siya 12 na yang edad wala na siya nagdako silang panimalay, dito siya nagdako na sa bulaton si Ginoo, dito na sa templo, no? Nagapaminaw siya sa mga pagtudlo, nagapaminaw siya sa mga pagwali, o dito nagatubo siya nga adunay pinasahi nga kaalam, no? Ingonana pod ang gusto sa Dios sa atong mga anak sa Ginoo, ingon nga mga Kristohanon. Una ingon ni Apostol Pablo sa Efeso kapitulo 3, bersikulo 16, ingon siya, nga siya nagatugot kaninyo sumala sa mga bahandi sa iyahang himaya nga malig-on uban sa kusog pinaagi siyang espiritu diha sa pagkatao sa sulod, no? Kusog gahom sa Dios, no? Paano kita mutubo espirituhanon, no? Iba atong pagtubo diha sa tawhonon na kinahanglan tag gatas, mga vitamins o maayo nga mga pagkaon, magsakita kinahanglan maayo atong mga balatian. Ingunana pod ang atong espirituhanon, no? Na atay mga sakit nga espirituhanon pod, no? Manang daghan mga sakit sa espirituhanon. Manang pinaka number 1 nga sakit ng pagkaluuran nang dali ra kayong mahiubos, no? Manang ay kaduha nga sakit espirituhanon kanang dili ta mudawat sa atong sayop, no, mga pagtudlo, no. Ikatatlo nga sakit sa mga Kristohanon say kanang taas kaayo atong pagtan-aw sa atong gagalingon is kanang kuan ba chicken joy, fried taas kay tagarbo sa ingon Fried chicken. Usay kanang atong hunahuna kang kita lang ang maalam, kita lang nakabalo. Kung kinahanglan po ta kanang importante po nga magpakorekta, na magpatudlo ta. Manang usay dili ta mutubuan na kung dili ta magpakorek. Na ako dili kaayo kung mangutana unsa himuon na manang importante kaayo nga mutubo sa espirituhanon mawala ng mga babag sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Ikaduha nga sekreto diya sa pagpangalagad kanang kabalo pud ta sa Dios nun nga templo nga iyagyud sa Ginoo. Mater gina sa gitudlo sa ato nga picture nga importante kaayo nakabaluta unsa na nga pagtudlo may tungod sa kaluwasan, may tungod sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo, no? Simple lang kaayo, no? Nga diin duha lang ang matubang nga Kristohanon ang naay reward o ang walay reward ayon nagkabalaka. Masama bitaw na eskwela na ingon la sa una, gunit dunggan lang, no? Bahalag wala tay reward basta malangit, no? Manang pagdawat nimo Ginoong Kristo automatic na no, automatic na ang imong trabaho sa man, o imong reward nang fit for ka sa pagsimba, fit for ka sa paghatag, fit for sa tanang part ba kung unsa ang ipahimo sa Ginoo nimo. Simple lang gihimo sa gitagaan og 5 ka talent, gidubli lang niya ingon na ang iyang master, uban ka sa kuha sa kalipay. Ang gitagaan og 2 ka talent ay ang gidubli unsa uban ka sa kuha sa kalipay, no? Simple lang kaayo ang ipahimo sa Ginoo sa tuwa. Trabaho nato sumala siyang kabubuton, no? Ang pagtubo diya sa espirituhanon importante kaayo mao man pud nay part sa atong mga reward, no? Kung di ta mutubo na wala tay reward. Sama bitaw na sa pag-eskwela ta sa una kanunay na nakuha sa akong anak ang perfect attendance kana mga Kid Award o karon daghan siya mga award o daghan pa dito mga medal paano unsa pa to wa kalimot ko unsa to nganong daghan sa medal sa ka-bright pa unsa na manabas yang papa inana man na basta Bright ang papa. ingon ana na siya no importante. Kuya, wala papa basta bright ang papa. Importante kaayo no kanang mutubo ta spiritually no inana pod ang pagpangalaga diya sa Ginoo. Gikinahanglan ko na pag-ayo, no? Tagon kanyo nami kayo no nga mga sunod ta sa stage nga diin tagaan ta kanang nami kaayo nga mga garland, nami kaayo nga mga unsa pa to mga ribbon. Kaya nga ko sa akong pag-graduate 2 ka buok ribbon. Tanaw ko sa parents man itong isa. Wala ko parents, wala mo sa nanay, no? Manang salamat sa Ginoo no na atay mga reward sa atong mga paghago. Dili kawang ang ihatag sa Ginoo. Manang importante pud nga mutubtag spiritually
diha sa maayo nga simbahan, no? Maayo nga simbahan. Unsa man ang maayo nga simbahan? Dili kay nami kayong building ang mga tao diha sa sulod, no? Kinahanglan kayo ang friendship, ang relationship ug ang fellowship, no? Importante kayo, di man ta motubo kung dili nato nahimuon, walay friendship, walay fellowship, no? O wala ang pagginaitay sa usag-usa. Manang importante kayo motubo ta sumala sa atong gidak-an, no? Muna usahay ko kanang ginalikay na ko kung mga bata sa dili maayo nga lugar aron dili sila ma-impluwensyahan, no? Kanang usahay motubo ta spiritually pero dili mao ang ilang mugawa silang baba. Motubo ta spiritually pero dili maayo ang kanang environment nga ilang sa ilang palibot ba. Muna say matakdan ta og dili maayo ang sitwasyon, no? Sa dugay naman ni nga Kristohanon pila na katuig pero mao lang gyapon kay tungod sa kanang napalibot sa atoa. No, madalata usahay sa madungog nato sa kanang makaistorya nato kanang masalimuang nato ba masalimuhat nato, no? Usahay kanang matakdan ta na deway sila mo istorya, no? Manang usahay madala nato ba usay maingon makaingon ta na usab maning tawhana ni dili naman mao pero kung ato makuan mga Kristohanon dali ra ta motubo. Manang makamusta ta sa ila kanang praise the Lord kumusta naman ka karon o sa grasya sa Ginoo mao ni na akong sitwasyon, no? Mo nang timilhan nga nagatubo bisan sa pagkumusta nimo kana nga tawo tubo na gyud sa imong espirituhan, no? Na ingon ana ang importante kaayo sa usa ka Kristohanon daway sa istorya nga diin kana siya nagtubo na gyud siya, no? Una, natubo sa Kristohanong panimalay. Ikaduha, diya sa insakto maayo nga simbahan. Ikatatlo, ang atong mga kabataan kinahanglan natudloan gyud sa insakto sa pulong sa Ginoo. Nagdako gyud sa pulong sa Ginoo. Muna sa mga Hudiyo, 7 ang edad hangtod 12 memorya nila ang 5 ka libro. Nga naman nagdako man sila mao ay gisulti nila. Nganong ligon kayo ang pundasyon nila sa pagpangalagad sa Ginoo sa pulong sa Ginoo. 7 ang edad hangtod mag-12 kinahanglan memorya nila ang 5 books of the Bible, no? Manang ginatawag og Pentateuch, no? Genesis, Exodus, Leviticus og Deuteronomy, no? Kinahanglan mamemorya na nila di basta-basta ng 5 ka libro. Kinahanglan mamemorya na sa mga anak sa mga Hudiyo 7 pang edad hangtod mag-12. No, manang dili basta-basta ang kinaadman nga gihatag sa Dios nila. Naagid sila kasing-kasing, niya sila kasibot sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo ngadto sila mga kabataan sa pulong sa Dios. No, importante pud kayo kini nga panimalay nga naagyud ang pulong sa Ginoo. Kanang nagabasa kanunay sa pulong sa Ginoo. Kay kung dili gyud ta motubo. No, una, unsa ang atong ginikanan? Ikaduha, unsa atong simbahan? Ikatatlo, unsa gyud ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Sa Old Testament kinahanglan kabantay mo ana sa Deuteronomy chapter 6, kinahanglan ibugkos silang kamot, kinahanglan ikwintas sa ilaha. Basi pag-abot na taon mo sulat tag verse ikwintas ato na pud himuon putang diri. Basi naghimo-himo na pud taton ikwintas dili. No di ta kitang musuon ba unsa ginahimo? Himo na pud tag cross ibitay sa atong kanang liog, muhimo na pud mga cross ibutang sa kamot bisag unsa kay pahadlok sa yawa di ko na mao, no? Pagtudlo kailangan may memorya nakasabot ang bata ang atong panimalay na sa pulong sa Ginoo paano siya motubo spiritually gyud, no? Na usay mo awat-awat ta di pagid mao. Usay miingon ta mo sundog ta nang ingon ni Apostol Pablo, sundi ko ninyo kay na ako nagsunod kay Kristo, awat ako ninyo kay ako nagawat kay Kristo. No, manang usahay kanang dili mao ang pagtudlo, nga naman dili man mao ang pagsabot, no? Ang nagtudlo di kasabot, no? Ang katong gitudloan abi niya pasigarbo niya to di day mao, no? Ikwintas-kwintas pa ibutang pa adwa pagkakamot puro na ay krus, no? Back to back pa ang isulob na ay krus diri sa tabangan apoy krus sa likod, no? Usahay dili mao ba, no? Manang na nitubo na ko dako naman kay krus akong gipang sulob, no? Dili na mao, dili literal ang tubo di spiritually, no? Dili ka nang kinulit, dili hinimo sa tao. Ang buti pasabot niya unsa ang motibo sa atong kasing-kasing, unsa ang resulta niya ba og naay impact, no? Kung wala mong gid sa resulta wala impact, no? O wala na siya nagagikan sa gawas, nagagikan na sa sulod sa atong kasing-kasing sa atong pagkatao o kana siya nga Kristohanon nagatubo na gyud siya. Wala nagabase sa edad ang pagtubo, nagabase gyud sa insakto nga pagtuon. Ika-4, ang balang espiritu
mo'y kanunay nagadikta o nagapatubo sa ato. Kinahanglan nasabtan nato ang balang espiritu mo'y kanunay nagalihok ba? Ginaunor nato kanunay ang balang espiritu mo'y nagapatubo nato. Siya kanunay naglihok sa tanan o siya kanunay nagahimo sa tanan. No, wala nay lain. Gawas sa gahom sa balang espiritu mo'y nagabag-o nato, mo'y nagausab. Igsoon dili basta pa sa usbon ng isa ka tawo. Sama sa kuha kanang dagdako ko sa dili maayo nga panimalay. Grabe kuan sa mga panimalay. Uy, bubot kaayo, grabe ka nang maniblaan sa kung ba. Isa'y tawagan na ng grabe ka malikas sa among panimalay. No mo na among verse adlaw-adlaw, grabe gyud. Ubos lagi ikan sa akuhan ngadto sa lulos sa mga apo, sayawa nang ubos na, no? Diri basta-basta among panimalay. Grasya sa Ginoo na luwas ko og hinay-hinay manang number 1 nga kalaban sa Kristohanon mutumo sa dili iyang kaugalingon, no? Iyang kaugalingon. Mugawas man gud ni ang nasa sulod. Kung masuko ta malain tagbuot mugawas gid ni mga igsoon bisa kung saan nato nagtago. Manang importante kaayo kanang dili ta maimpluwensyahan, dili ta napalibutan sa dili maayo nga mga tao. Kaya ang Kristohanon kanang dili maayo ang kagikanan niya, dili maayo ang testimony, sama nag-uling. Unsa man, dili ra kay na baduktan og kayo. No? Dili ra kay na maduktan og kayo. Manang importante kaayo sa usa ka Kristohanon, dili ta maimpluwensyahan sa dili maayo nga mga tao sa atong palibot. Importante kaayo ang atong kagalingon, atong mga kabataan nga mutubo gyud sa pulong sa Ginoo. No, mutubo gyud. Mo ra gyud makakontrol, mo ra gyud nakarinda sa kuha mga igsoon sa tinuod lang, no? Kung sa batasan ako usay kaingon ko dili na makaon sa iro. No, nagsalamat ko kay sa akong pamilya, akong asawa kanang hinahinay og dili siya kanang tak-an mo korek, mo tudlo panahon masipyat mo gikan sa pagminyo namo. Nang salamat sa grasya sa Ginoo. Ingon anak ko magpatudlo ta, magpakorek ta. Importante ka na sa atong pagtubo. No, kung di ka magpatudlo, di ta magpakorek, budlay kaayo. No, importante kaayo nga ato kanunay i-recognize ang balang espiritu mo ay nagapatubo nato. Mo ay nagpauswag nato. Gahom sa Dios. Wala na ilain. Naala ang mga instrumento nga gamiton sa Ginoo. Naala ang mga tao nga gamiton sa Dios. Pero luyo ana wala na ilain gawas sa gahom sa Ginoo. Mo'y mobag-o nato ang dugo ni Ginoong Jesucristo. Mo'y nagapatubo nato. Mo'y naghinlo sa tuwa sa atong mga sala. Manaingon ang Biblia, tatlo. Ingon si Apostol Pablo, ako ang nagtanom, si Apollo ang nagbisbis, pero ang Diyos ang nagapatubo. Klaro kayo na mga igsoon, kanang tatlo kapulong. Amen. Si Apostol Pablo, ako ang nagtanom, si Apollo ang nagpatubo, ang nagbisbis, ang Diyos mo ay nagpatubo. Diya kang tubo, no? Nahimutudlo nato, no? Nahimutudlo nato. Kaya nunoy kanay nagatudlo sa ato paano ta patubangon ang Kristohanong kinabuhi. No, salamat ta sa iya nga gigamit sa Dios pinatay nga kaalam nga gihatag sa Ginoo. Naay nagtanom, naay nagbisbis ug naay nagpatubo. Ang Ginoo mo'y magpatubo. Pagambo ta. Salamat Lord sa imong kaayo karong takna sa kabuntagon sa mga pulong nga among napatalinghugan. Bisan mubo Ginoo apan salamat nga ikaw nagatag og pinasay nga kaalam sa matag usa ka namo. Salamat sa congregation, salamat sa mga tao nga naa diri karon. Dalaygon ka sa walay katapusan pinagi sa gawom sa balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ato